tanan nga aniakan ako, dayga ang Ginoo kalag ko, o hinumdumi ang tanan niyang kaayo. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo malumon ug maluluyon, dugay masukon, mahigugmaon nga walay ingon, maimon sa pagtagad sa usa ka amahan sa iyang mga anak. Sa ingon nagtagad ang Ginoo kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang gugma sa Ginoo alang kanila, nga mahadlokon kaniya. Nagalungtad sa tibuok eternidad, ug hangtod sa kahangturan, sa mausab sa iyang kaayo, alang sa mga anak, sa ilang mga anak, samtang mag-amping sila sa kasabutan.